Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo nga atong Ginoo maadaa kaninyong tanan. Ano sab kanimo? Kaigsunan hinulsulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimugtang andam ug angayan sa paghalad ining santos nga misa. Nagakupisal ako sa Dios ang makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gitugot mo kanamo ang pagsaulog sa handumanin ni San Januario nga imuhang alagad. Itugot usab kanamo nga makauban kami kaniya diha sa walay katapusang kalipay sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diyaw sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Bisan pa kun ang mga agalon nila, mga magtutuo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga modugang pakamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang magkapahimulos sa ilang pag-alagad, mga magtutuo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan, inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo og sa atong tinuhuan. Nagpasigarbo pag-ayo ug walay alamag. Gikabuangan niya ang pakiglantugi ug pakiglalis, mahitungod sa mga pulong, ug mosangpot kini sa kasina, pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, dautan nga mga katahap, walay huno nga panaglalis sa mga tawo, nga dili makasabot, ug wala na magbaton sa kamatuoran. Naghuna-huna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon, ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo, kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala. Unsa may atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Busa ang kitang makontento kon makakaon o makabisti. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga makayudyod sa tawo ngadto sa kapildihan ug kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi, maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo, ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, di kayi kining tanan. Paning kamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, may nantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kagitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Bulahan ang makabos sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, diha nga ang mga dautan magalibot kanako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamgaway sa ilang bahandi maoy ilang garbo. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tao, ni makabayad sa iyang kaugalingon lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo, aron mabuhi siya kanunay ug dili makakita ug kalaglagan. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Ayaw kahadlok kun ang usa ka tawo madato na, diha nga ang bahandi sa iyang balay madako na. Kay inig kamatay niya, wala siya madala niini. Ang iyang bahandi, dili mo sunod niya, ngadto sa lubnganan. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Bisan sa buhi pa siya, nag-isip siya sa iyang kaugalingon nga bulahan. Daygon ikaw nila tungod sa imong pagkapalaran. Apan mo tipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan, nga dili na gayud makakita sa kahayag. Bulahan ang mga kabus sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ni ka o Ginoo. Wala madugay
Miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabaranggayan. Nanudlo si Jesus sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Ug mikuyog kang Jesus ang 12 katinunan ug pipila sa mga babay nga naayo gikan sa adotang mga espiritu ug sa mga sakit o balatian. Sila mao si Maria nga ginganlan usab og Magdalena, nga gikan kang Maria Magdalena gipagula ang 7 kayawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Hari Herodes. Si Susana ug ang kapid-an o daghan pa kaayong mga babay nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Maigbuntag kaninyong tanan. Unsa bay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Ug unsa mamsay atong madala inikamatay nining atong lawas? Tubaga kini samtang makatigulang ka. O tubaga kini samtang magkasakit ang imong kalawasan. Or tubaga kini kung adunay mga sakit sa balatian. Unsa may dala nako pag-abot dinhi sa yuta. Ug unsa man poy akong dala kung madunot na kining lawasa. Kasi sinugdanan gamay. Yadayon bitubo nya dunay gisulod nga mga kahibalo o kusog sa pagbuhat og maayo o pwede pod pagbuhat og dautan. Inikaluya na niini kitang mga tigulang o sa pagkakaroon dili pa mo ko masakiton, no? Og mga masakiton. Tubaga kining pangutana, unsa may atong dala ug unsa mapoy atong babawon? Inigbiya na. Diha sa silong, ana idaghang gilubong. Mga dato man siguro na sila. Nya gilubong sa simbahan. Mga pobre, ambot malubong baka diha. Nga tag 80,000 man siguro na. Sa una, karon pila na, no? Nasa silong. Nya ang rason ra gyud nga nganong ana diha ibutang sa silong aron makatabang ka sa simbahan. Simbahan nga makita physical, pero sa simbahan nga espirituhanon nga mao nga atong pagsuod tungod kay namalandong unsa may akong dala pagkatao, unsa man poy gadala nako ikamatay. Gitubag ang ato ra gyud pagkasuod pag inigsuunay mao nang buduol kita ni Kristo Jesus, butuo kita kaniya, magtinabangay sa ngalan ni Jesus ug naporma ang simbahan. Ang simbahan, kansang Pangulo, mao si Jesucristo, ug iya tang dadon sa taas. Diin siya gikan. Mao ka na ang simbahan. Maong, sa Ebanghelyo karon, si Jesus ug ang iyang 12 katinunan, bipadayon sila sa trabaho, samtang adlaw pa, hayag pa. Kay maubot ang higayon nga ngit-ngit na, ug ang lawas matumba na, kagabion. Bipadayon sila sa trabaho, pagpahinumdum sa batanon, pagtuon gayod kung unsay matarong. Nya buhata kini, tabangi ang tiguang. Batanon sa imong kusog o sa imong pagkakaton. Tabangi sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gipadayon kini nila ni Hesus ug dunay mga idaran, padayon kamo sa iyong maayong panig-ingnan aron sundon kini sa mga batanon. Mga idaran sa ngalan ni Hesus, at imana ang mga batanon. Tudlui, pakana, at imana, pangitaa, kung mahisalaag sila, kay daghan kaing nabuwag sa pagtuo, tungod kay gustong madato. Nga tungod ni ini, nakasugat na noon silang daghan kaayong kagulanan. Maglisod na sila og tangtang sa higot, nga mura naggubot paslukot, tungod kay gustong madato. Kung gusto kang madato, pagbabiling makuntinto kung unsay makabuot.
Mao kana ang gitudlo karon. Ang kadato mao ang kakontinto kung unsay ato nakabot human kita naning kamot. Unya, muila sa ginikanan, unya muila sa kaigsuunan. Kay daghan kay gustong madato, gustong moeskwela aron madato, nakasugat hinuog daghang mga kalisdanan, kagulanan sa kinabuhi. Maong kudunay katigayunan sa lawas, maipaglawas, huna-huna, di padaling magkalimot. Gamita ka ng maong katigayunan sa mga buhat ni Jesus. Dili maihap ang mga babae, uban si Maria Magdalena, nga naayaw gikan sa naghasol kaniya. Ang espiritu nga nakasulod na, kay gusto siya usaba ang iyang ipangandoy, o karon naayaw siya, ug mikuyog siya sa buhat ni Jesus. Ug daghan pang mga tao, dili maihap, kapid-an ka mga tao, nga mikuyog ni Jesus, bitabang sa ilang katigayunan, sa pagpadayon, pagpahibalo, unsa ba'y imong dala pag-abot mo sa kalibutan, ug unsa pa'y dala nimo kung ikaw mo biya na. Pangutana kini, nga, ikaw lay tubag, niini sa imong kaugalingon, tabangan ka unta sa Dios sa kahibalo o kinaadman aron masugod ta og puyo sa kadgaron nga doon na direksyon, gingharian sa katarong, gingharian sa pag-inigsunay, dili sa kahakog o panag-away. Kay daghan kaayo nga nag-away tungod sa kahakog, dili mo pasaylo, dili mo let go, dili mo limot sa nahitabo nga dili maayo. So, tubaga kini siya, nga hinaot, nga padulong ka kay tiguwang na raba ka, tiguwang na ko. Pila na lang katuig na habilin, tubaga kini siya, giniyahan niya, manindog palihog. Budangop kita sa magagahom nga Dios, ang nagpahinumdum kanato matag adlaw, aron makalikay kita sa mga pag-antos sa katapusan ug makabot nato ang kadaugan sa kinabuhi diha sa balay sa Dios Amahan. Sa matag pangamuyo moing kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, padayong mutubo ug muhimong timalihan sa hustisya sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga isip katilingban ug maro nato ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw pangitao nato ang Dios bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kabataan motubo diha sa mga paagi sa grasya ug mahingkod ngadto sa pagkinabuhi sama kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo, pinaagi sa paghiusa nila sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug sa kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, dabangi kami nga niya sa kalibutan, nga magkasabot sa kahinungdanon sa panahon karon, nga kami nagkinabuhi. Abliha ang among mga kasing-kasing ug salabutan alang sa mga pulong nga nagdala og kadaugan,
Sa ingon kanunay, kami magmabungahon sa mga maayong binuhatan, ginayahan sa imong simbahan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Lagon ikaw, Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa iyong pagkamaghidago na dawat na maghihalad kanimo kining panlabot sa iyo, tayo na magsakamot sa mga tao. Mahimo kining kalangon ng Espiritu. Kanimo ihalad ko karon Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasing kahasi. Igsuunan pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo. Dawaton ng taas si Dios Amahan ang magkagagahom labaw sa tanan. Dawaton ng taas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa dibok ng santos nga simbahan. O gamhanan ug maluluyon nga Amahan. Dawata kining among halad sakripisyo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong pagtutuo nga niya karon sa imong atubangan. Ug dawata ang mga halad nga among gidala, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta sa kadaugan, alang sa amo ang pagpili kanimo ug pagbuhat og maayo, ginayahan sa imuhang matuhuong katawhan ang simbahan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayog matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug gamhanan, labaw sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyahang kamatayon diha sa dakong kugma alang sa mga makasasala. Gisangyaw namo ang iyahang kadaugan human siya mamatay, nabanhaw uban sa buhing pagtuo, amo siyang gisunod karon ug nahimo kaming pundok nga matuon. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-aawit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos kid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu or pagsantos ining mga gasa aron mahimo kidalang kanamo nawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, pipasalamat kanimo Amahan, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon, bikuha si Jesus sa kalis. Pipasalamat kanimo pag-usap.
Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan di kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahin, diining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo migiisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo ug misalig kanimo ang simbahan lukob sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banileo among Papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi sa mga among igsuong patay na, labi na sa Jerry, Lee ug uban pang nangamatay nga among gihandom sa hilom ang ilang kahimtang karon. O kaluy kaming tanan, himo aming ang iyang makaampit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw ang daykon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo kamahanang amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan ginamit ang mga pulong kagitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo og Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gahong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang gabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan ninyo, manausap kanimo. Ipakita ang timaan sa pag-inigsuonay, panagdait manaa kanunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus. Siya ang Dios nga nag-antos tungod sa iyang pagpaubos, aron iyang pahinumduman ang katawhan nga mobalik gayud kita sa dalan padung sa gingharian sa amahan. Siya ang nagpasaylo sa mga sala sa mga tao dinhi sa tibok kalibutan. Siya ang atong paglaom sa kinabuhing matarong. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mudawat nimo. Mulong lamang o mamayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Ihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasingkasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako.
ug himpit ko usa ang akong kaugalingon kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ako ang kahayag sa kalibutan, nag-ingon ang Ginoong Hesus. Ang magsunod kanako, makaangkon sa kahayag sa kinabuhi. Manindog palihog. O Ginoo, ang imong pulong o ang imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak nga among nadawat, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi, sa kalinaw o kalipay hangtod sa kahangturan kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mananinyo. Manausap Panalanginan mo sa magagahom na Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug ugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.